February 12, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Busa mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawong hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ngadto sa iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay motan-aw sa usa ka babaye uban sa law-ay nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun ikaw manaad, ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang, oo o dili, kay kun may mukapin pa niini, kana gikana sa yawa." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.